Mga kabombo, kamusta kamo? Maayong adlaw. Ani ang health tips para sa Good Morning Philippines. Karong adlaw atong isgutan ang usa sa mga kasagarang problema nga kasinatian sa daghang tawo. Ang paglagas sa buhok o hair loss. Bisan kinsa lalaki man o babae, tigulang o batan-on, posible makaagi ani apan unsa man diay ang hinungdan sa paglagas sa buhok. Unsa angay buhaton kung makasinati og ing-ani. Unsa may mga tambal o remedyo nga pwede nato masulayan. Ato nang hisgutan mga kabombo. Una sa tanan, ato sabton nga ang pagkalaga sa buhok kay usa ka natural nga proseso sa lawas. Kada adlaw, normal ra nga mulagas ang mga 50 hangtod 1 ka gatos nga buhok. Kini parte lang sa natural nga cycle sa pagtubo o pagkahuman sa kinabuhi sa atong buhok. Apan kung sobra na niini o kung makabantay ta nga nagkabaga ang lagas o nipis na kaayo ang atong buhok, mahimo na kini nga timailhan sa problema nga angay tagaan o pagtagad. Daghang posibleng hinungdan nga nung mulagas ang buhok. Una, ang genetics o namana. Kung naay kaliwat nga kalbo, posible nga mudawat sa ilang gene nga makapahinay sa pagtubo sa buhok. Ikaduha, ang hormonal imbalance nga kasagarang mahitabo sa mga babae nga adunay PCOS o sa mga lalaki nga nagsugod na og andropause. Ikatulo, ang grabe nga stress. Ang taas nga stress level makapahinay sa pagtubo sa buhok ug makapahinay sa function sa atong mga selula sa lawas. Ikaupat, ang kakulang sa nutrisyon sama sa kakulang sa protina, iron, zinc ug B vitamins. Ikalima, ang pag-abuso sa buhok sama sa sigigriban, pagpabaga og color, paggamit sa blower nga init kaayo o uban pang mga chemical nga makadaot sa buhok. O ikaunom, ang mga sakit o tambal sama sa thyroid problems, lupus o epekto sa chemotherapy sa mga cancer patients. Kung makasinati na ka og paglaga sa buhok, ayaw dayon kabalaka. Daghang mga remedies ug tambal nga pwede nimo masulayan. Na ay mga natural nga paagi sama sa paggamit sa aloe vera nga makatabang sa kahimsog sa panit sa ulo o pagtubo sa buhok. Ang coconut oil, maayusag nga moisturizer o makatabang pagpugong sa pagkauga o pagkabali sa buhok. Ang onion juice, kay giingon nga epektibo tungod sa taas nga sulfur content nga makapadasig sa pagtubo sa buhok. Apan kinahanglan gamiton kini og gusto kay do na sab ni epekto kung sobra. Sa pagkakaroon, importante nga kaunta og pagkaon nga maayo para sa buhok, sama sa itlog, isda, leafy greens, nuts o mga pagkaon nga puno og protina o vitamina. Kinahanglan sab nga magbantay sa atong lifestyle, likayi ang stress, regular na ehersisyo o siguruhon nga sakto ang tulog matag gabi. Ayaw usab palabi sa paggamit sa mga shampoo nga grabe ka harsh. Pilia ang mild nga shampoo o conditioner nga walay sulfat o paraben. Kung seryoso na ang lagas, pwede sab gamiton ang mga medical nga tambal. Apan kinahanglan ka magpakonsulta sa doktor. Busa, kung makasinati ka og lagas sa buhok nga sobra na, ayaw lang una og panik. Obserbahi kung temporaryo lang ba kini o nagkadugay nagkagrabe. Konsulta dayon sa dermatologist aron masuta ang tinuod nga hinungdan ug musugdan dayon ang husto nga treatment. Samtang nagulat pa sa resulta sa konsultasyon, pwede na mahimo buhaton ang mga preventive steps sama sa pagbag-o sa imong lifestyle, paggamit sa husto nga hair care products o pagpili sa pagkaon nga makaayos sa buhok. Hinumdumi nga ang buhok di lang pang dekorasyon sa atong ulo, usa kini ka simbolo sa atong kalimpyo, kahimsog o kumpiyansa sa kaugalingon. Mao nga importante nga atimanon nato kini sa hustong paagi. Ug kana mga kabombo, ang atong misgutanan karong adlaw kabahin sa pagkalaga sa buhok. Salamat o ginaot nga nakahatag kini og impormasyon nga magamit ninyo sa inyong adlaw-adlaw nga kinabuhi.
Ayaw kalimot nga ang maayong panglawas magsugod sa kahibalo ug disiplina. Padayon sa pag-amuma sa kaugalingon, maong pag-amping kay importante ka. Kabombo, mao kadto ang paghatod kaninyo sa health tips para sa Good Morning Philippines. Kini si Bombo Mark Cabanos para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!